Hello guys, magong hapon ninyong tanan. Karon day guys, gikan Miss Indehirlin datos ila purami kay nagla. May po si Tiring Santol. Sinakubag ra bag ilahang santol. Di pa kadto tantong hinog. Sabi yo. Karon ko ni Bangkok. Ting santol naman ting santol. Wa nay mangga santol apod. Dana sa musilingan, grabing daghanag bunga sig santol maampot ra. Pero di man pud tamis asluman. Mo nang wa mahalin. Agpasyon pud nila ang daghanag bunga. Dahil Pero hilaw pa. kanalig mo mga lalikod kasi bawang na. Ano mo kulay? Guapa si Katersa. Ay, isday galit na eh. Mo. Sa papang gagamay ado. Ano ba ba isa? Ay, wa. Gagamay na ado ba? Kasi naman tapang ko ang bungipon. Be, klawan. May hamon ito. Mia. Ang dami sa ba? Dapit tayo sa Kaga guys. Kaga guys. Sayang mo. tamis na nay. Tagay ko tayo sa Kaan pa kog nang kanay. Tunog. Namaw. Hangga? guapa Master Sali tayo sa. Nipsa ni nagpanit ni baga ah. Ang panit na malamig. Ang bungipon. Guapa si Katersa. Pati ni mong liso ha. Ba? Nato ko naman iso. Hindi na tumay talag bagdo. Tamis. Hindi ko dara ko. Ikaw ko lang ko sa. Wala, gusto ni mong liso ha. Baga, panit. Terus ijang naong baga. Ay, purs. Kuwiwi. Muntong labuman. Ulit ito ka. Hindi labay. Magpiliw ka ma. Nay. Day. Anak ko. Hatag sa tubig sa kabaso palihog, Day. Tubig sa kabaso. Tubig tayo sa. Itag ko sin. Salamat, Day. Hindi na ko. Be, nguli na papa. Wala, balik na. Work. Work naman dito.
Bisit. Mamanager ng alisi. Trabaho, way kwarta. Ha ka ha. Pero may one rich siguro. Orang dicapin lah. Ha? Orang dicapin lah. Putri Sibil. Apa 35? Beda pa rin Manila. Sabi ko nila. Ako na ko, Ben. Kuha na, Ben. Blah blah. Asam kau ba? Uy. Sabi? Kuha yung hatod? Ta. Naglag. Blah blah ba? Ipak ko. Sinota na lang niya. Ipak ka di. Ano? Ipak ko ba? Ini Allah. Itu masih gondi. Halo. Ini Ano mo? Bye, sir. Sir Mariano. bahay na bahay. Bawa ya dulu. Mengubah mau orang satu. Boy, boy! Ayo. Ay. Lagi ko sa una. Ha? Lagi ko sa una. Iya. Sa una, lagi ko. Bisa. Sana. Bye na, be. Sa ito mong channel, Day? Inday Herlin channel. Please subscribe, guys. Damis koan, damis inahagan. Subscribe ninyo, guys. Kaya arong makamamisyo na pod. Hi, guys. Dan na pukus ubos. Tuwa na dahil si Mariano. Nakaabot na Cebu. Gihatid na mo ganiha. Liksian na to. Sa kayanan. Ang hilak si Liksian. Gabi harang hilak. Ay, ngayon ko siya si Jampa pa. Saan manggadid ng pinanglan manggadid mo narbaho. Ag, din na po ko daris kuhan guys na ito na. Kamatisan. Diya, tanay dako. Daghan. Nagkaon ko kuan biskwit. Kutasan kuan koron gud kanang naigi kutasan naman ko sagad nag-vitamins ko. Giresita tong Dr. Vin tong nagpa-check up ko. Kay kuwang ko ng vitamins. Di ka na kuno di kuno asa na di kuno palabig bilar matug did kuno kuan dali. Ang matug di kuno matug og di kuno tagdugay matug ba. Tug kuno saktong oras. Nagharam ko nagpasa-pasa guys. Nga human naman ta ko na kuha na daga. Andi og madaga pag ko kay di mapagkukadyo nga na nga magpasa-pasa jud karang daghana. Usaraman kara kay ang daghana man sakit hilamon karon pa mo ko kasuway nga pasa nga kana bitong murag purag puwa si guys mahilaman nimo sakit. Jagitan am tus doktor jag mo lagi to grisitaan pagkog Girisitaan po kog ointment ipahid ko no 3 times a day da one hagituman kay gimahalan ko hindi ba sindag mawara pod ni agarang gituman katong vitamins tag 30 plus ag
isa ka buok. Palit siya ko napo ka buok. Sige kog kakutasan, sige kog katugon. Ano sa manaingana ning adyon ba or unsa ba? Datas liksi dato guys, nalingaw-lingaw naman pusliksi kay na mas kaya ijang kadua. Diya ganiha kay na ito mamila purami. Misaliat pa migadtos inahagan. Dagdagan na kadug naligo. Diya dato nakitaan ming mayor dari. Mayor siya mga Alicia guys. Ngingnan mig. Ganun karon pa man mo. Kaila man siya kay tigarihan man na daris bahay si Mayor Dongti. Tigarihan man na dyan daris bahay kaya kamo nang tatay. Diya man na to guys, to nas Mariano, nilarga na ng hilak ni Lixie. Gahapon nakakita ko kuan dari gahapon. Kakita ko ka lalis. Kani lagi mga baba lagi dani ng silingan pud uban, magjama-jama rag yawit-yawit bisag asa. Makakitag kuan ba, makakitag away. Ta kita lagi ko maanad magug di masukmatan, manang sukmatan na gahapon. Mag-anad. Diyan mo rin ang vlog guys at tingin na pa ninyo ug mga adlaw akong vlog. Salamat sa pagtanaw guys o God bless na tong tanan. Amping mo kanunay ug asa mo karon. Thank you for watching guys. Bye.